Hi guys! Welcome back to my channel. For this video, magtuon tag future tense gamit ang present form sa verb. Present for the future? Yes, ang present form sa verb magamit ni siya na ang pasabot kay future. Dali, atong sugdan. Of course, atong timan-an ang forma sa present tense structures. Kung simple siya, yung present form, ang singular niya na ay S form, parehaan ng eats, dances, meets, na kung plural, base form lang atong gamiton. So, eat, dance, meet, wala na si S. Kung present continuous, ang atong forma nga buhaton, mugamit na og helping verb na is, niya ang atong main verb utangan na to og ing sa ending. Parehaan ng is eating, is dancing, is meeting. Kung plural, ilisan lang nato ang is o are. So, we have are eating, are dancing, are meeting. Mo niyang mga forma sa present simple o present continuous. Review lang ni sila para makahibaw taon sa nato paghimo og sentences na future ang meaning. So, pwede ta makagamit og present simple kung ang atong ipasabot na mahitabo sa future naka-base sa schedules na dili personal. Rihadaan ng tables, programs, kung uban pang mga schedules na wala nag-involve og personal decisions. Unsa man siya? For example, Fastcraft leaves at 10 a.m. tomorrow. Future ang pasabot ani pero present form ang verb tungod kay mahitabo ang action na leave according sa regular schedule niya. Larga ni siya kada alas 10 sa buntag, anang adlaw, ug kining adlaw mao ni si tomorrow. Another, the graduation ceremony starts at 9 a.m. on Friday. Sa Birnis pa ni mahitabo pero present simple ang verb form kay schedule man sa program ang imong gipasabot. What time do you finish work on Wednesday? Present simple gihapon kay schedule man sa iyahang trabaho ini ka Wednesday ang imong gipangutana. Dili ni iyahang binuhat ng sked. Ihatag ni nga sked gikan sa authority sa iyang trabahoan, not personal arrangements. Kung personal arrangements, present continuous atong gamiton. Present form gihapon ni siya nga future ang pasabot. Ang kalahian ani sa simple nag-involve ni siya og personal nga mga desisyon, personal nga plano ug gipangandaman aron mahitabo. For example, pwede ka moingon og we are leaving tomorrow. Kung imong buot ipasabot nga naka-decide na kadaan about ani before ka nagpahibaw sa imong kaistorya. Unya, napangandaman na ninimo imong pagbiya og makuhon. Probably, naka-impake na ka. So, pangutana, di pwede og we will leave tomorrow? Pwede man, pero naay kalahian sa iyahang meaning. Ato nang tun-an sa sunod pod nga video. Para ani, ang meaning, you've made a decision to leave tomorrow and have already set the schedule. Another, Jenny is having dinner with me tonight. Unya pa ni gabi pero napangandaman ni Jenny o ni. Personal ang pagpangandam, gisabutan ni, na kumanadyo o decide aron mahitabo ang dinner. Probably nanawag na og reservation sa restaurant. Unya kung sa balay ra nakapalit na og mga hikayon, muna gitawag nga already decided and personally arranged. Another, I am meeting my client this afternoon. Unya pang hapon mahitabo. Pero before ni mahitabo, gisabutan pa ni daan o gi-decidean kung kanusa jud ang maong meeting, kung kanusa ang ilahang gusto nga time. Muna siyang personal arrangement. One more. I'm going to the dentist on Thursday. Nakig-appointment ka sa dentist. So, nag-decide ka
I-arrange nimo imong schedule kung kanus ka pwede nga available pod ang dentist. Naay mga panagsabot nga nahitabo. I-arrange ang schedule nga sa future pa ni siya mahitabo. But we are using present continuous form. Unya, lain ni siya nga structure ha sa be going to do something. Kani siya, going to the dentist, pareha na going to the market, going to the mall, going to you, going to a location. Kani isa, going to do an action, going to eat, going to dance, going to watch. Nani sila similarities o differences sa paggamit for future meaning. Pero studihan nila to sa part 2 and in future forms na series. So, kung maghisgot tag mga plano nato, nga gipangandaman na nato, gamit ang present continuous for the future. Pwede kang mangutana about sa plano sa uban, gamit ka og present continuous for the future. Example, ang imuhang friend na ay summer getaway. Sana all may summer getaway. Nga pa man si COVID. But example, Rene. So, mangutana siya, where are you going? Boracay. How long are you staying there? 1 week. When are you leaving? 1st of May. Are you going alone? No, with family. So, if you notice, ang tanang mga pangutana nga about sa plano, nasa present continuous form. Are you going? Are you staying? Are you leaving? Mga are plus ing form of the verb kay human ang subject or plural. Pwede kung mo istorya ka about sa imong mga plano kay nanangutana nimo o bisag way nangutana nimo istorya lang gid ka. Pwede na siya mogamit ang present continuous form for the future. In our example, nanangutana nimo kay ganahan siya makig-date nimo but you don't like him. So, you tell him you've had a full schedule. Money ang iyong conversation. Ingon siya, are you free tonight? Sa imong answer, present continuous nga naa na kayo na-arrange plan. Sorry, I'm working overtime. So, naka-decide na ka diyan o iwan ang giset imong schedule nga mo overtime ka. Ganing overtime, personal preference man kasagaran sa mga trabahoan. Dili ni siya compulsory nga mag-overtime dyan mo unless i-request na mag-overtime kay naay asap na mga tunong. So, personal nini mong i-arrange ang schedule para maka-extra income. Pero alibay ra pud siguro ni siya. So, follow-up question niya, what about tomorrow? I'm meeting a friend for a business plan. I am meeting. Present continuous, kay gi-arrange na nimo ang imuhang pakikita sa inyong friend. Another, follow-up na po siya, kay ganahan lagi siya makig-date nimo. How about Thursday? Naghapon kay alibay, I'm attending a friend's party. So, arrange na po ni siya, kay nakaset naman ang party. Plano na nimo nga mo attend, o yan, iingon na po siguro ka dito nga, go, mo attend ko diyan. So, either ingon running alibay or tinuod siya nga nakaplano na imong schedule. So, niyo na lang siya, you seem very busy. Yeah, I think so. So, pag naiganahan makig-dating, hindi mo ganahan, istoryahin sa inyong mga plano in English using present continuous form. So, atong tanawan how much you have learned. Put the verb into more suitable form, present simple or present continuous. First, we blank and the verb is have a housewarming party on Sunday. I'd appreciate it if you come. What do you think is the correct form of have in this sentence para mapakita nato ang future nga meaning? Okay, I think check. The correct answer is we are having present continuous. Kaya nang-invite naman is party. Yaman na dyan ni Bisaya, plano. Yanahanay na nga mahitabo ang party. So, present continuous for the future. Napangandaman na siya. Next. What you blank do tonight? I'd like to ask you out. So, naay makig-date na po. Okay, let's check what is the correct form.
What are you doing tonight? Kaya nag-ask man ka sa plano niya. Next, we blank, the verb is go, to parokya ni Edgar concert on Friday. It blank, the verb is start at 8 in the evening. Okay, unsa kahay, purma sa duha ka verbs ani. Tanaw na to. We are going to parokya ni Edgar ang first. Hey, gipangandaman manininyo. Probably nakapalit na mo og ticket para maka-appeal mo sa concert. Yes, second is starts. Kay schedule man nga giset para sa concert sa parokya. Dili ni mo ang personal nga schedule, dili ikaw naghimo ani nga schedule para maka-concert sila. Ilang management ang naglugna ani nga schedule. It's not your personal decision. Mahitabo ni siya sa future kay mo ni ang nakaset na schedule based sa nag-manage ani nga banda. Ug mao to siya ang mga present forms sa verb nga pwede natong gamiton para sa future meaning. I hope nga naamoy nakatunan ani nga video. Until next time, bye-bye!